taliwala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an. Ikaw nakakita, nakadungog o nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisod, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus apa ba kahatagan kinig kasulbaran, solusyon kining tanan? Kanus apa ba di ay mabatnan ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga hustisya ug tinuod nga kalipay? Ikaw madasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa Pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagad, apan ang tanan nabalitan. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalitan. Ikaw mihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuo nga diha makitaan ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal nga mga katuyuan. Higala, ayaw og kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw og kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon. Ang Iglesia Adventista del Sétimo Día o Seventh-day Adventist Church nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan imong makaplagan pinaagi ni ini nga tulumanon. Tingog sa paglaom. Ug karon ania ang imong alagad. Mga pinanggana ko mga kiksunan, malipayan usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karuning lang yugto usab nitong tulumanon, tingog sa paglaom. Kumusta kaninyo sa tibuok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay ning atong broadcasting sa radio, malipayong pagpaminaw sa atong mga kapamilyag kaigsuonan sa tanan nga diin kanunay nagasuporta usab ning ato ang broadcasting sa kanginan, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat kayo sa tibuok kapupudan sa tibuok kalibutan nga nag-abang via internet sa live streaming sa www.lcm.philippines.org o gimunusab sa Facebook page sa The Loud Cry Ministries o sa Tingog sa Paglaom o gimunusab sa ato mga kapamilyag kaigsuonan sa nagpaminaw sa LCMBN Studio YouTube channel o gimunusab sa LCM Media, LCM TV o gimunusab sa The Loud Cry Ministries Tingog sa Paglaom o sa gimunusab sa LCM app, malipayong pagpaminaw kaniyong tanan. Sa ato po mga kapamilyag kaigsuonan usab dinhi sa Kabisayan kamo nagpaminaw pinagi sa DYRB Cebu o gimunusab sa ato mga kapamilyag kaigsuonan dinhi sa Bohol, Leyte, Negros, Siquijor o gimunusab sa ato mga kapamilya sa nagkalaing bahin sa Kabisayan Region 7. Kamo nagpaminaw usbon ko DYRB Cebu, nagunang dial sa iyong Radio Pilipino. Sa ato mga kapamilya usab dinhi sa Mindanao, kamo nagpaminaw pinagi sa 5 kamong radio station sa LCM FM like 107.1 LCM FM Agusan o gimunusab sa 99.3 LCM FM Davao del Norte, 95.9 LCM FM Davao del Sur o gimunusab sa ato mga kapamilyag kaigsuonan dinhi sa 109.3 LCM FM Pagadian o sa 91.7 LCM FM Bukidnon. Malipayong pagpaminaw usab sa ato mga kapamilyag kaigsuonan sa tanan kapupudan diin ko tababati kini atong broadcast dinhi sa Davao Oriental kamo nagpaminaw pinagi sa Shane FM 88.1 Radyo Bandera o dinhi sa Dakbayan sa Davao nga diin nanukad kini atong broadcast kamo nagpaminaw pinagi sa Max FM 94.7. Sa ato mga kapamilyag kaigsuonan usab nga walay undang nagsubaybay sa atong broadcast sa bisan asang bahin nga pamaagi kamo nagpaminaw ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Sa ato mga donors, mga sponsors, salamat kay kaninyo. Padayon unta nga ato ang pagpaluyon nga ato programa hatod kini atong buhat mga kaigsuonan. Mapadayon usab kini nato nga mapasibaw ngadto sa atong mga kaigalaan o kaigsuonan. Okay, so ato ning pagahisgutan dinhi mga kaigsuonan natay mga pangutana nga hatagan natong pagtagad karon dinhi
o ato ning hatagan o pamalandong usab kini mga questions. Sa dili pa ta mo parensonan, gusto na ko ipabalokan ninyo nga karong Sabado. Makikita ko ninyo din sa official nga pagpahibalo ang baya to Brother Sandy Digara nga ang fellowship to ang pag-organize sa Del Pilar shall be moved to the next month. Next month mga kaigsunan, no? Official nga pagpahibalo. So padayon ta dinhi sa Davao del Sur, dinhi sa Dakbayan sa Digos, Mahigala karong Sabado. Okay? So dinhi ta magkita-kita ninyong tanan karong Sabado sa kadakong fellowship dinhi sa ato ang mga kapamilya sa Dakbayan sa Digos, Padada, asa paniguban din nato makigsunan sa Kiblawan, dinhi sa Sulop o sa ato mga kapamilya sa Gihing, sa tibuok Dakbayan sa Digos, sa naglaing mga bahin sa Digos City, mga higala. Yung malusab sa Matanaw, sa Magsaysay, nato ang mga kapamilya. So, kamo din sa Alegre mga kaigsunan, magkita-kita ta ninyo tananaw kamo din sa Kapatagan o asa pang bahin sa Davao del Sur. Magkita ta ninyo tanan karong Sabado din sa maong venue nato sa LCMBN Studio din sa ato ang mga kapamilya din sa Balutakay. Okay, Balutakay Digos mga kaigsunan. Okay, so salamat kay kaniyong tanan. God bless you and more power to you sa matag usa kaniyong kinamagapanalangin kaniyong tanan. So sa pagpadayon mga kaigsunan, ato ni pataliwan ako sa kapag-ampo, mag-ampo ta. Dalaygon og balaan ang mga Diyos nga ikaw sa mga langit, tagang salamat Ginoo sa pagpanalangin mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagabukbo sa imong grasya ug kaluoy sa tanang mga kapamilya, kaigsuonan, kahigalaan nga nagasubaybay ni nga broadcast, tinaot imo silang panalanginan ang tanan, kami imuhang ubanan, imuhang tagaan kaalam nga langiton nga mapasabot ug masabtan imong pulong aron madawat ug makinabuhian kini kada adlaw hangtod sa imong pagbalik. Panalangin po ning taon Ginoo ang tanan nga mga naga-suporta nini nga programa, malipayon unta kanon ilang paluyanan, ilang panglawas magakalig-on, ilang pagtuo magakalig-on sa diha kanimo. Imo sa ilang paninapi Ginoong Dios mga buswak unta ang panalangin sa matag usa kanila kapanimalay. Sila mga paginabuhi, panrabaho, panghayop, tanan, negosyo, tanan lang mga resources, mga paninapi imo panalaginan unta Ginoong Dios. So, magkadako sa bilang gugma diha kanimo o ikaw magadako sa ang imuha ilahang suporta sa imong buhat. Amahan panalangin taon nga kini nga buluhaton mukayanap kini sa tibok kalibutan o matapos sa dili madugay para kaming tanan mabauli na sa balaang pulianan sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Panalangin taon ang tanan mga nagabuhat sa imong buluhaton, nagawali sa imong balita. Ikaw magauban kanila o sa tanang mga naminaw o sa tanang mga nagasuporta sa tanang mga nagadumala sa imong buluhaton sa tibok naong sa yuta pinagi sa imong iglesia Adventista del Séptimo Día pinagi sa the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Hinaot tamahan ikaw pasaylo sa mga sala ug salamat sa pagtubag mo sa mga pagampo kining tanan na magitugyan kanimo gilauman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Okay mga pinangga ko mga kaigsunan, usaw na kaawit alang kanimo. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of
fail, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of Christ my Savior. Standing, standing. I'm standing on the promises of God. Okay, mga pinanggada ko mga kapamilyag kaigsunan, doon natay mga pangutana diri. Matod pa rin okay, text diri ito tagagpagtagad mga kaigsunan, matod pa niya diri. Duha ka ilhanan nga ang Katoliko og Sabadista pareho nga kulto. Matod pa niya mga kaigsunan. Duha ka ilhanan nga ang Katoliko ug ang Sabadista mga kulto. Matod pa mabasa sa 1 Timoteo 4, 1, 2, 3 o 4 hangtod sa 5. Pagtulunan man sa malimbongong espiritu ilang ginasagop nga dili mga sawa, mga pari kini nga mga Katoliko, o ang usa nagpilit sa mga tao sa dili pagkaon sa mga butang nga ginabuhat sa Dios. Mao na ni ang Sabadista. Mayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios o walay ipasalikway kon kini pagadawaton uban sa pagtuo o sa pagpasalamat di apang usa. Kailangan basahan ragod Mateo 12, 33-37. Nagkanayon nga mga bitin unsaon man ninyo sa pagka sultig maayong butang nga daotan man mo. Batasan man gud ninyo ang pagpamalikas kamong inyong pulong mao ang gamiton sa Dios sa adlaw sa paghukom. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsunan, no? Ato ning sundo niyang mga bersikulo, ato ning basahon. Unahon nato ni 1 Timoteo kapitulo 4, 1, 2, 3, 4. Sunod kining medyo murag taas-taas di kaya daghang sa bersikulo pong ipanggamit good. Anyway, atong sundan mga kaigsunan. Atong basahon ang iyahang 1 Timoteo kapitulo 4, 1, 2, 3, 4 o 5 nagkanayon. Hangtod ni sa 5 di ay, dili kay 4 lang. Kaday lang ha. 1 Timoteo kapitulo 4 versikulo 1, 2, 3 hangtod sa 5. Yan na kanayon mga pinangga ko mga kaigsunan. Og ang espiritu sa tinaw nagpahayag sa kulahiang mga adlaw nga dunay man nagpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbungon nga mga espiritu o sa mga turuan sa mga yawa pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon kansang mga kaisipan na nga paso nga daw pinaagi binagang putaw nga nagadili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawato nila nga nagatuo og nahibalo sa kamatuoran. Kay maayo ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios og walay ipasalikway kung ginadawat kini uban sa pagpasalamat. Kay kini nabalaan man pinaagi sa pulong sa pag-ampo. Higalag mga pinangga ko mga kaigsuunan, dinhi ato masabtan nga buot niya ipasabot nga ang Katoliko ug ang Sabadista pareho nga kulto. Kay ang Katoliko nagtudlo nga dili mga sawa samtang ang Sabadista nagtudlo usab nga dili mukaon og baboy.
Muna yung punto diri karon mga pinangga kong kaigsunan. Una-una, atong sabton, og unsay bot pasabot ni ining ang espiritu sa tin-aw nagpahayag nga sa kaluoyang mga adlaw, may mga panahon nga adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod silang pagtagad sa malimbungon nga espiritu o sa mga tuluhuan sa mga yawa. Ang mga tao, midawat sila sa malimbungon nga espiritu o tuluhuan sa mga yawa, pinaagi silang pagbiya sa pagtuo. Sa ato pa, buot ni pasabot ang Katoliko o ang Sabadista mibiya sa pagtuo, amo sa riyon ng tawanan ni. Nibiya sa pagtuo o may hinungdan nga ang Katoliko o ang Sabadista pareho nga midawat sa pagtulunan sa yawa. Sa ato pa mga kaigsuonan, unsa may pagtuo sa Katoliko nga gikan sa yawa. Ug unsa man po'y pagtuo sa 70 Adventist, ino man niyang Sabadista, ino na tag 70 Adventist, nga gikan po sa yawa. So, ang iyang bot pasabot, ngano nga pariho ang Adventist ug ang Katoliko, kay ang Katoliko midawat sa doktrina sa yawa nga dili magminyo, nagdili sa pagpangasawa. Ang pagdili pagminyo mga kaigsuonan, kung personal choice na nimo, okay ra na. Pero kung idoktrina na yun na nga sala ang pagminyo, di na po na siya okay. Sumala sa Biblia. Okay? So man na yung punto nga kining Katoliko, Romano Katoliko, kulto ning dako kay tungod nagdoktrina nga dili mga asawa. Ang Adventist po, kulto pong dako kay kuno nagdoktrina nga dili ipakaon ng baboy. Huna-huna ha, granting without admitting ang Roman Catholic Church o ang SDA pareho nga kulto tungod kay nagdoktrina o dili mao. Ang Roman Catholic nagdoktrina nga gidili ang pagpangasawa. Ang 70 Adventist kulto tungod kay gidili ang pagkaon sa baboy. Ang rason tungod kay nibiyas pagtuo. Ug atong basahon pagbalik bersikulo 1, og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaluhiang mga panahon adunay man nagpamiya gikan sa pagtuo. So unsa man ning pagtuo mga kaigsuonan, diin man naggikan ang pagtuo. Sumala sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17, busa ang pagtuo nagaabot gikan sa madungog, og ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali may tungod kang Kristo. So sa ato pa mga kaigsuonan, ang pagtuo ay magsukad pinaagi sa nadungog o ang nadungog nga wali may tungod kang Kristo. So sa ato pa, but pasabot, it's a gospel about Jesus Christ. And that is faith. So ang pagtuo ay mga kaigsuonan nagabase sa mga record sa pagwali sa maayong balita. Maunay pagtuo. Ang pagtuo di ay musukad na siya pinaagi sa mga pulong nga gikan sa maayong balita may tungod kang Jesus Christ. Si Kristo mga pinangga ko mga kaigsuonan sumala pa sa Juan kapitulo 5. Kamo doon ay mga balaang kasulatan diya. Juan kapitulo 5 bersikulo 46. Atong basahon mga kaigsuonan. Kamo nagatuo man mahitungod kang Moses, nan mo tuo sa bunta kamo kanako kay siya nagsulat man may tungod kanako. So kanang buwali may tungod kang Kristo mga kaigsuonan, sulat kana ni Moses. Kay ang mga sulat ni Moses mga higala, nagsulat kini mahitungod kang Jesus Christ. So ang wali mahitungod kang Jesus Christ, mao kining wali nga nasulat pinaagi sa mga sulat ni Moses. Ang sa sulat ni Moses mga kaigsuonan sumala pa sa Exodus, Genesis kapitulo Genesis, Exodus, Leviticus, mga butang kini mga kaigsuonan labi na sa Leviticus 11 o Deuteronomio 14. Dinhi mo makita
ang pagdili pagkaon sa baboy uban pang mga dudumtanan. Sa ato pa ang nibiya sa mga pagtulunan ni Moses. Ang nibiya sa mga pagtulunan o sinulatan ni Moses, maoy mga tao nga ning biya sa pagtuo. Kanang mga tao nga magdoktrina nga wa nay di na matuhuan ang Old Testament kay New Testament na lang. Mga tao nga di na motuo sa daang tugon kay bagong tugon na lang. Kanang klasiha sa mga tao mga higala. Mao nay mga tao nga ning biya sa pagtuo. Ang Katoliko mga kaigsuonan, ang Roman Catholic, nibiya ba sila sa pagtuo? Nibiyaan ba nila ang mga wali mahitungod kay Jesus Christ? Kung yes, di tama nga ang Katoliko nibiya sa pagtuo. Pero kung wala sila bibiya sa mga doktrina, sa mga wali, sa mga sakang Moses, sa mga higala, dili na to matumbok ang Roman Catholic nga ning biya sa pagtuo. Ang Roman Catholic, nibiya ba sa mga sinulatan ni Moses? Wala. Ngano man, kay Roman Catholic mga kaigsuonan, nituo man sila nga kanang pag-ingon nga pag-ingon sa Dios nga to kang Moses nga maghimog larawan nga si Ruben. Ang naghimo sila daghan kay larawan ang Roman Catholic. Kay kuno si Moses gisugo pagbuhat og larawan. Mao na nga sa ilang simbahan mga kaigsuonan, perting daghan ang larawan bisag kinsa na mga naong, may mga puti, may mga itom, may mga pula og naong. Perting daghan ang mga naong silang lain-laing mga naong silang larawan. Kay lagi kuno si Moses gisugo pagbuhat og larawan. So kana nga punto mga kaigsuonan, ang simbahan Katoliko wala ni biya sa mga sinulatan ni Moses. Pag-abot lang sa doktrina sa adlaw igpapahulay, mingon din ang Roman Catholic, wala na siya. Di na ta mo to na kay daan na ng tugon. Daan tugon na so wala na. Pag-abot na po sa doktrina sa napulo kasugo, adlaw igpapahulay, wala na. Mingon din ang Roman Catholic, mga CFD, wala na kay kuana, bagong tugon na tagaron, daang tugon na panahon pa ng Moses. Pag-abot sa baboy nga gisulat sa Leviticus 11, mayon na mga CFD, mga Roman Catholic nga, ay wala na kay daang tugon na panahon pa ng Moses. Daan na panatugon panahon ng Moses. Ang daang tugon di na magamit. Pag-abot sa larawan, magamit ang daang tugon. Kay si Moses gisugo sa Dios nga magbuhat og larawan. So meaning imong sabton nga dili kulto ang Katoliko. Kay wa man sila mibiya sa sinulatan ni Moses. Ang ilang gibiyaan sa sinulatan ni Moses, ang mahitungod raman sa napulo kasugo. Ang mahitungod raman sa adlaw Sabado, gibiyaan na nila sa writings ni Moses. Og ang pagdili pagkaon sa baboy, gibiyaan na nila sa writings ni Moses. Ang ilaharag yung gigunitan sa panahon sa writing ni Moses, ang paghimog larawan. Nagisugo si Moses, paghimog larawan, para ma-justify ang ilang pagsimba og larawan. So di mo matumbok ang Katoliko nga nimbiya sa pagtuo. Kaya na pa may nabilin silang gigunitan sa wali ni Moses. Okay? Ang Seventh-day Adventist, labaw nang dili mo makatumbok nga nimbiya sa pagtuo. Kaya nga naman, tanang sinulatan ni Moses gidawat. Gikan sa adlawng igpapahulay, hangtod sa napulo kasugo, hangtod sa pagdili pagkaon og baboy, og uban pang mga dulumtanan dili kaunon, hangtod sa pagpractice sa pag-uli sa ikapulo og mga halad, gi-practice na sa Seventh-day Adventist Church. So walay instruction nga buhing instruction sa Old Testament nga gibiyaan sa Seventh-day Adventist Church. So sa ato pa, ang Seventh-day Adventist Church wala ni biya sa pagtuo. Ang Roman Catholic Church wala ni biya gihapos pagtuo, kay ilang man gidawat ang katong gisugo si Moses sa maghimog larawan, the rest ilang gibiyaan. So sa ato pa, doon na sila pagtuo sa Old Testament, gamay na lang. Okay? Gamay silang pagtuo, pero at least wala silang bibiya. Napay gamay, no? So ang Roman Catholic Church, may tungod sa writings ni Moses, na ay gamay nga ilang gigunitan. Okay? Now, sunod na itong may tungod na punto na pod nga nibiya sa pagtuo.
Kung nibiya sa pagtuo mga pinangga kong mga kaigsuonan ang mga katawhan sa Dios, ayaw mo kalimot nga ang amahan sa pagtuo nga si Abraham. Si Abraham mga kaigsuonan mo'y punuan sa kaliwat sa mga Hudiyo. Ug ang mga Hudiyo alang sa inyong kasayuran, mga tao kini mga kaigsuonan nga diin nagapractice, nagasunod sa balaod sa maayong panglawas, sama pananglitan sa dili mukaon og baboy uban pang madurumtanan. Sa ato pa kining mga tao nga nimbiya sa biya sa pagtuo, mga tao nga nimbiya kini sa pagtuo ni Abraham. Tanawa ng mga Muslim brothers nato, mga pinalangga nato mga Islam. Wala sila nibiya sa pagtuo ni Abraham, hangtod karon di sila mga ogbaboy ug uban pang mga gibawal diha sa Biblia. Dili mukaon ang mga Muslim brothers nato niana. Ang Seventh-day Adventist wala ni biya sa pagtuo ni Abraham, kaysa sanglit siya may amahan sa pagtuo. Hangtod karon sama kang Abraham, ang Seventh-day Adventist dili mukaon og baboy kuban pa madurumtanan. So tanaw na to karon 15 na ni biya sa pagtuo mga kaigsuonan. Okay? Tanaw na to mga pinangga ko mga kaigsuonan. Sumala pa sa Roma Kapitulo 4, 11 ug 12, gidawat niya ang circumcision ingon nga usa ka ilahanan o timbre sa pagkamatarong nga iya nang nabatunan pinaagi sa pagtuo bisan sa wala pa siya circumcision. Ang tuyo niadto mao nga mahimo siya nga amahan sa tanang magtutuo. Magtutuong walay circumcision aron nga sa ingon niini maisipan sila sa pagkamatarong og nga amahan usab sa mga may circumcision, sa mga tao nga dili lamang kay may circumcision ra kundi dili usab nagasunod sa panig-ingnan sa pagtuo nga diha na sa atong amahan nga si Abraham bisan sa wala pa siya'y circumcision. May circumcision og sa wala mga kaigsuonan. Kitang tanan magsunod sa pagtuo ni Abraham. Sumala sa pagtuo ni Abraham, Domingo bang adlaw ang igpapahulay? Sumala sa pagtuo ni Abraham, makaon ba ang baboy guban pa marulumtanan? No. Kung nagbantay na ka og Domingo karon nga adlaw ang igpapahulay, nikaon nagkagbaboy guban pa marulumtanan karon sumala sa iyong doktrina sa iyong simbahan, kanang imuhang pagtuo ning biya naka sa pagtuo nga matud pa ni San Pablo kay imong gidawat ang malimbungong espiritu og mga tuluhuan nga iya sa yawa. Basta doktrina gani, pagtuo gani nga wa na magsukad kang Abraham mga kaigsuonan. Unya inyo gi-practice kana nga pagtuo kana nga ning biya gikan kang Abraham. Pagtuo kana sa malimbungon nga espiritu. Pagtuo kana nga iya sa mga yawa, tuluan sa mga yawa. Tanawa mga kaigsuonan, kinsa man mga tawhana ni nga nag-adapt sa pagtuo ni Satanas mga kaigsuonan. Nag-adapt sa tuluhuan ni Satanas. So kinsa man ni sila. Okay? Sumala pa sa Juan Kapitulo 4, versikulo 44, alang sa inyong kasayuran mga kaigsuonan. Nagkanayon dinhi, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran wala man diha kaniya, inig pamakak niya, siya magasultig tukma sa iyang kaugalingon kinaiya, kay siya bakakon man, og mao ang amahan sa mga bakak. Kanina ang pagtulunan nga iya sa yawa mga kaigsuonan, pagtulunan nga bakak. Pagtulunan nga bakak. So ang Roman Catholic matud panimo, sama sa Seventh-day Adventist,
nga kulto kay ginitdawat sa doktrina nga iya sa yawa. Una-una, nibiya sa pagtuon ni Abraham. Ang Seventh-day Adventist Church wala nibiya sa pagtulunan ni Abraham. Ang pagbiya gikan sa pagtulunan ni Abraham mao'y pag-embrace sa pagtulunan ni Satanas. May nang masayod mo, sumala pa sa Juan 8:44. Tanawa, paminawa ninyo. 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 4, siya magaingon. Siya magaingon. Siya nga magaingon. Ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Kanusa mahimo ang taong bakakon, mga kaigsunan, kung muangkon ka nga nakaila kang kag Kristo. Pagkatapos wala ka nituman sa mga sugo ni Kristo, bakakon ka. Matod pa ni San Juan. Kasi Kristo nagkanayon sa Juan 14:15, kung higugma kamo kanako, bantayan ninyo ang akong mga sugo. Kung higugma kamo kan Jesus Christ, we will keep His commandments. Pag-ingon nga ang mga taong ng biya kang Abraham midawat sa malimbungong espiritu tuluan sa yawa, buti pasabot mga kaigsunan Seventh-day Adventist Church ba na? No. Kaya ang yawa mga kaigsunan bakakon. Kanusa nahimong bakakon ang usa ka relihiyon? Ang usa ka relihiyon mahimong bakakon sa diha nga sa panahon nga magpasiatab siya nga dituo siya kan Jesus Christ, pagkahuman wala siya motuman sa napulo ka sugo. Kanang mga tawhana bakakon na. Aron dili mahimong bakakon, kinahanglan motuo ta kan Jesus Christ, atong ipaila sa mga tao nga kitang mga kaliwata nakaila ta kan Jesus Christ, og tungod kay nakaila man ta kaniya, tumanon natong iyang mga sugo. Pinagi niya na kanang nga pundok, kanang nga relihiyon, dili na siya bakakon nga relihiyon. Pero mo pasiatab nga by faith motuo kan Jesus Christ, pero wala na napulo ka sugo, bakakon na. So ang naigo sa 1 Timoteo Kapitulo 4, 1, 2, 3, 5, dili ang Seventh-day Adventist Church. Karon, mga kaigsuonan, atong basahon ang dugang pagyud nga punto sa 1 Timoteo Kapitulo 3 a 4, versikulo 2, pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon. So kinsa ni mga bakakon mga tao? Nag-angkon nga nakailak ang Kristo pero dili motuman sa napulo ka sugo, mga bakakon. Kansang kaisipan nga paso nga daw pinaagi binagang putaw, nagdili sa pagpangasawa. So kinsa maning mga nagdili sa pagpangasawa, mga kaigsunan? Ang Katoliko ba nagdili sa pagpangasawa? Ambot wala ko kay balo kung nagdili ba sa pagpangasawa ang Katoliko, ang Roman Catholic. Sa tanang klase sa simbahan, mga kaigsuonan, ang Roman Catholic may dunay obispo. Nagdili ba di ay ang Roman Catholic sa pagpangasawa? Kung nagdili ang Roman Catholic sa pagpangasawa, tingali sila. Naigo sila sa 1 Timoteo Kapitulo 4. Pero para nako, wag gyapon maigo ang Roman Catholic kay ngano man. Sumala sa 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 1, 2 ug 3, matod pa, kasaligan kini nga pulong kun adunay magatinguha sa katungdanan sa pagkaobispo, sa to pa sa pagkapari, sa to pa sa pagkasanto papa. Ang iyang gitinguha may usa ka buluhaton nga hamili. So gidayeg sa Biblia, mga kaigsunan, ang pagkapari. Gidayeg sa Biblia ang pagkaobispo. Gidayeg sa Biblia kanang mga katungdanan sa simbahan, mga kaigsunan, pagkapari o pagkaobispo. Versikulo 2, og ang obispo kinahanglan dili badlongon. So badlongon ba day ang mga pari? Di man. Mga buutan man ang mga pari. Og siya adunay usa ka asawa.
wala po magminyo ang mga pari. Pero ang Biblia nagsulti, kinahanglan doon na siya usa ka asawa. So, wa ko kay balo kung gidid-an ba ang mga pari sa pagminyo or wala. Wala ko kay balo niya na. Basta kay ang Biblia nagsulti nga kung doon ay pari sa inyong simbahan, dapat doon na siya usa ka asawa. Mapugnanon sa kaugalingon. Sa ato pa, doon ay temperance. Dili magpalainom, dili magpalahubog, nga matod pa, mabuot, maugdang, mabi-abihon, maayo sa pagpanudlo, dili palahubog. Dili tig panukmag, hinunua malumo, dili palaway, o dili mahigugmaon og salapi. So, mga kaigsunan, mao na ang rules alang sa usa ka pari. Kinahanglan dunay usa ra ka asawa. Og moingon ka nga kulto ang Seventh-day Adventist kay nagdili sa pagpangasawa, wala mi ana nga doktrina nga magdili sa pagpangasawa. Gani ang among mga pastor dili ma-ordain pagka-pastor kung dili maminyo. Ang asawa sa pastor dako kay rule sa pagka-ordain sa ilahang pinalanggang bana nga pastor. So sa ato pa mga pinangga ko mga kaigsunan, atong masabtan nga dili gibawal sa Seventh-day Adventist Church ang pagminyo ay gani ginapaningkamutan pa man gani sa pag himog mga programa parang among mga kabatanunan, mga minyo nga magayran sila o kinsa ilahang pangasawahon. So wala maigo ang Seventh-day Adventist Church na ini. Di na ako mag-iskot sa Roman Catholic ngayon mo gipasangilan. Ilahan na nga trabaho o kung saan po nila pagdipinsa. Focus na ko sa Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist dili maigo tungod kay wala magdoktrina nga dili mangasawa ang Seventh-day Adventist Church. Karon, versikulo 2, nagdumili sa pagkaon, nagpilit sa mga tao sa pagdumili sa pagkaon nga gibuhat unta sa Dios. Versikulo 2, pinaagi sa pagbinaot sa mga taong bakakon kan sa mga kaisipan na nga paso nga daw binaagi binagang putaw. Versikulo 3, nga mananagdili sa pagpangasawa og magapilit sa mga tao sa pagdumili sa pagkaon sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila nga managtuo og nahibalo sa kamatuoran. Kanang baboy mga kaigsuonan dili na siya pagkaon. Kanang mga kasag, mga pasayan, mga walay himbis o walay mga kapay sa nga mananap sa tubig, dili na sila pagkaon. Kanang baboy, kanang kabayo, kanang iro nga tagupat ang tiil unya dili buak ang koko bisan pag nagpangusap o kaha wala magpangusap bisan pag buak ang koko. Kaya ang gusto sa Ginoo buak ang koko og nagpangusap, mao man ay pwedeng kaonon kay mao man ay malimpyo. So kanang mga butang nga gibawal sa Leviticus 11 ug Deuteronomio 14, mga mananap kana nga dili sila kanunon. Kaya ang kanunon mga kaigsuonan sumala pa sa 1 Timoteo kapitulo 4 versikulo 3 nga nagpilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon. Ang kanang kanunon gilitok ka na siya sa Hebro, gilitok ka na siya sa Grigo, mga kaigsuonan, og bromatos. Bromatos meaning to say allowed to be as food. Gitugot kini siya aron kini makaon. So dinhi mga pinangga ko mga kaigsuonan, ato ning masabtan nga ang gidili nga ipakaon kadtong mga pagkaon nga gitugot sa Dios nga kaonon. Ang Seventh-day Adventist nagbawal ba sa mga mananap nga ipakaon sa Dios? Wala. Karning baboy dili man kanunon, siyempre gibawal. Dili pod ang Seventh-day Adventist may nagbawal niya na. Ang Dios may nagbawal niya na sumala pa
sa Deuteronomio kapitulo 14. Kamo doon mga balaang kasulatan din na sabay basahon nato sa Deuteronomio 14 bersikulo 8. Og ang baboy kay pikas man ang koko apan wala magap-usap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. So sa ato pa, ug imong sabton, dili pagkaon ang baboy. Bawal ang baboy kay dili sa pagkaon. Kung bawal man sa Dios ang baboy, tungod kay dili sa pagkaon. Ang Seventh-day Adventist Church walay gibawal mga kaigsuonan. Kung di man galing may mga og baboy, dili ang SDA may nagbawal niya na. Ang Dios may nagbawal niya na. Hasta kung pagani pong doktor, mubawal man gani pong kaog baboy. Na, daghan kayong doktor, maingon na og kuan, ayaw mo kaog baboy, tsaka ipangyawaan din ng mga doktora na. Kaya matod pa nimo si muhang konsepto, ang doktrina, ang nagdili pagkaon og baboy, gipangyawaan. So, unsa man ang mga doktor nga niingon nga, oy, taas man kag blood pressure, sister, brother, so ayaw nagkaog baboy, giyawaan din ang doktor. Ang mga doktor mingon nga ayaw nagkaog baboy. Ang Dios nag-ingon ayaw kaog baboy. Ang sakit magod nato mga higala. Kung ang Dios may moingon ayaw kaog baboy, atong lalison, atong debatihon, inanata ka bright. Pero doktor gani moingon nga dili mo kaog baboy, mutuman dayon ta. Ingon ang doktor ay taas man imong allergy, ayaw pagkaog kasag, ayaw pagkaon og pasayan. Pero na po yung mga doktor por nga mga malditohon por gamay por yabuyag ay na mo kasuko sa ako. Mayon din ang doktor nga kung mukaon jud kag pasayan o kasag pag inom daan og kuan cetirizine tanawa ragot. So kabalo ang mga doktor nga ang baboy, ang mga kasag walay himbis tanan makadaot sa lawas. Kaya pa imnon makayada ang cetirizine, ingon mo kaon gyud ako, di na gyud ako kakaog kanang baboy dok. Ingon din doktor, sige na lang. Take na lang kang losartan bago ka mo kaog baboy. Ay pastilan. Paimnon na nakadaag losartan, amlodipin, telbisartan o guban pa nga mga usay nga na nila vasodilators nga mga tambal aya ka mo kaonon og baboy. Kabalo ang doktor nga makadaot ang baboy. Muna mo yun ang doktor ayaw ka og baboy. Kana lang, kay kung doktor na mingo ayaw ka og baboy, mutuo dayon ang mga tao. Pwede ba nga ang Dios mag-ingog dili mo ka og baboy ato day tuhuan? Unsa man day gamit ang baboy nganong wala man niya gi pakaon, manay problema sa mga taron. Kita manggod, gato manggutan tanang mga butang nga gihimo sa Dios ipakaon. Mubalik tag basa dito sa 1 Timoteo kapitulo 4 mga kaigsuonan. Matod pa dinhi, nagdili sa pagpangasawa bersikulo 3. Nagpilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nilang nagtuong nahibalo sa kamatuoran. So sa ato pa, kining mga kanunon nga gibuhat sa Dios nga pagkakaunon. Kanang baboy wala na gibuhat aron kaunon. Genesis chapter 1 verse 31, ang tanang butang gibuhat sa Dios nga maayo kaayo, pero wala magpasabot nga ang tanang butang nga gibuhat sa Dios nga maayo kaayo atong kaunon. Manay dapat natong bantayan mga kaigsuonan. Dili ka kabasa na sa Biblia nga ang tanang mga butang nga gibuhat sa Dios nga maayo kaayo, maayong kaunon. Kanang buwan maayo man na kayo kaunon ng buwan. Kanang mga bituon maayo man na kayo sa inyo ng pagkaunon. Kanang wate, maayo man ang wate sa iyang katuyuan nga kaunon din na ninyo ng wate.
Tanang butang nga gibuhat sa Dios ning kalibutan na dunay katuyuan mga kaigsunan. Dunay mananap nga gibuhat sa Dios nga dunay katuyuan aron kaunon. Naapoy mananap nga gibuhat sa Dios nga ang katuyuan dili kaunon. Alang sa inyong kasayuran mga higala. Sungala pa sa Proverbio Kapitulo 16 versikulo 4. Nagkanayon, gihimo ni Jehova ang tanang butang alang sa iyahang kaugalingong katuyuan. Oo, bisan ang dautan alang sa adlaw sa dautan. So, ang tanang butang mga kaigsunan, dunay purpose ang Dios. Dunay tuyo ang Dios mga kaigsunan. Ang tuyo sa Dios, dili tanang mananap yang gibuhat para kaunon. Kamo, mahilig na magyud mo mag-open o mga Google din na mga AI. Pangutan-an ninyo unsay katuyuan nganong gibuhat sa Dios ang baboy. Basahan ninyo og unsay role sa baboy ning kalibutan na tubagon mo mga higala. Ha? O scavenger. Swine is a scavenger. I-type ninyo. What animals are scavengers? Ang baboy dito, number 1. O sa Bisaya, anong scavenger? Basurero. Kaselyero. Mao na trabaho sa scavenger mga kaigsunan. O sa kaya ganan janitor fish gani, di ba? O sana janitor fish, di ba? Na janitor fish. Isda nga tigkaon sa mga hugaw sa isda. Ya mukaon ka ng janitor fish. Kanang baboy janitor na siya mga kaigsunan. Basurero ng baboy. Mo na ituyo nganong gibuhat sa Dios ang baboy. Ang problema lang kay atong gialagaan, atong giatiman, gipadaghan, gimass production, gikaon, barato pagyud. Barato pagyud kumparar sa baka. Kaya dali man mudaghan ang baboy. Sayon man padaghanon. Ang baka manganak tagsara kada tuig. Ang baboy usa ka utong 23 ka buok pastilan pertindaghana. So, ang tuyo sa baboy, ang tuyo sa Dios kanang gibot niyang baboy, kaselyero, basurero mga kaigsunan. Ang basura ning kalibutanan ni mao ang yawa. Pinakagrabing basura sa kalibutan mga kaigsunan, for your information, mao ang yawa. Pinakahugaw espirituhanon material o pisikal nga pagkahugaw naa sa yawa mga higala may namasayod mo. O kanang yawa nga grabe ka maoy basura niining kalibutan na pinakabasura niining kalibutan na mga higala. Didto gibutang sa Dios sa baboy. May nang masayod mo. Matod pa dinhi mga kaigsunan, sumala pa sa Lucas Kapitulo 8 versikulo 30 o hangtod kini 33. Pinakagrabe nga waste, pinakagrabe nga hugaw sa tibok kalibutan. Ang baboy kusog kay na mukha hugaw sa tao, sultihan ta mo. Kanang mga lata-lata nga mga mananap nga mga dugay na nangamatay nga giulod na kusog kay mukhaon ang baboy ni ana. Sumagot ka ng mga lamaw-lamaw, mga panos na. Kaunon gyapon na sa baboy, dili madaot ang baboy na di magsakit latian. Kaya nga naman, gidesign sa Ginoo na ang baboy para ana. Bisan pa ang yawa nga pinakahugaw sa tibok kalibutan na sa baboy nagpuyo. Atong basahon. Og si Jesus nangutana kaniya kinsa may imong ngalan katong yawa nga naa sa sulod sa taong giyawaan. Og siya mitubag legion kay daghan man ugod ang mga yawa nga naisulod kaniya.
o kini sila nangamuyo kaniya nga unta dili na sila paadtuon ngadto sa kahiladman, og dito'y usa ka dakong panon sa mga baboy nga nag-ungad dito sa bakilid sa bungtod, og ang mga yawa nangamuyo kaniya nga unta dito sila pasudlo niini sa mga baboy, og iyang gitugutan mga kaigsunan. Walay pakialam ang Dios kung dito mo puyo ang yawa sa mga baboy. Anyway, scavenger na eh. Labayanan og mga hugaw, kolektor og mga hugaw ang baboy. Hugaw maning yawa, pasok mo sa baboy. Sulod mo sa baboy. Og iyang gitugutan sila. Sukad sa pagtugot ni Kristo nga ang yawa, dito mo puyo sa baboy. Hangtod karon wa pa na ma-change. Walay amendment nga nahitabo ang mga higalag kaigsunan. For your information. Walay amendment nga nahitabo. So, unya ang yawa ng gula gikan sa tao, versikulo 33, og ming sulod sa baboy. Kung paborito nimo ang baboy, no wonder ikaw ang ni-embrace sa doktrina sa yawa. Kay ang yawa, paborito po niya ang baboy. Ngano sa kadaghan-daghang mananap sa Judea, kadaghan-daghang mananap sa Galilea, mas daghang karniro kaysa baboy ditong dapita mga kaigsunan. Pero ngano wa man mo angyo ang mga yawa nga dito sila mupuyo sa mga karniro? Nganong dito man sila ni hangyo nga mupuyo sa baboy? So paborito sa yawa ang baboy. So kinsa karon ni embrace sa doktrina ni Satanas? Kinsa ka karon ni embrace sa pagtulunan sa mga yawa? Di ba ang mga tao nga kansang gusto sa yawa mao po ilang gusto? Sanglit ang baboy gusto sa baboy, ang mo'y gusto sa yawa, ang yawa gusto sa baboy. Ikaw po gusto po nimo ang baboy, di pareha mo duha ang yawa. Sorry kayo. Lisod na kayo mag-sugar-coated patay dari mga kaigsunan. Hapit na mo balik ang Ginoo. Prangka-prangka na lang tanin sa radio. Di ba? Ang uban mga tarungan, pastor, ang panon sa mga baboy ni haguros, padulong sa pangpang, ug dito sa lanaw na nga lumos. Ang baboy ra ang nalumos, ang yawa wala malumos. So sa ato pa, human nalumos ang baboy, panahon sa lono po, magay malumos ang yawa. Human na nga lumos ang baboy, human na nga matay ang baboy, human giihaw ang baboy, human gilitso ang baboy, ni balihin na po nga to sa lain na pong baboy. Kaya gitugutan man sila sa Dios, kabalo naman mo ko sa direksyon sa yawa, nihangyo man sila nga bas gusto nila nga dito sila mupuyo sa mga baboy. Gitugutan man po ni Kristo. So tanang baboy doon ay yawa. Sa ato pa, pastor, nangaon may karog yawa, waoy, makaon ba ninyo ng yawa nga bright ana? Pag ihaw ninyo sa baboy, mahawa ang yawa, balik na yung baboy. So wala yawa ang baboy, wala. Kada ihaw ninyo, wala na ibaon na yawa. Pero sawa pa ninyo na ihawa, poy ana nagyawa ang baboy. Klaro kayo, Biblia ang nagsulti niya na. Dili ako ang nagsulti niya na mga kaigsunan. Tungluha ko ninyo kung ako ang nagsulti. Pero kung Biblia ang Dios may nagsulti, ayaw ko ninyong tungluha, pamalandong mo rin nagmayo. Hinuktukin na ninyong maayo mga kaigsunan. Ngano, nga mga on mong baboy, nga mao man ay paborito sa yawa kanang baboy. Ang puy-anan di ay sa yawa, baboy man di ay. Primero to sa sementeryo sila nagpuyo. Karon gikan sa sementeryo namalihin sila sa baboy. Scavenger ang baboy. Di ba? So, mga pinangga ko mga kaigsunan, hinuktukin na ninyo pag-ayo na. Wala na tayo oras. Sa Lunes na pod, magkuwento sa Lunes. Mo kalimutan karong Sabado mga kaigsunan. Dito magkita sa tuang venue sa Balutakay, Digo City, sa proposed LCMBN building na to. So dinita magkita, dinita mag-fellowship. So akong gidapit ang tanang taga Digo City, taga Padada, taga Kiblawan, taga Gihing, taga Magsaysay, taga Matanaw, taga Sulop na to nga mga kaigsunan, taga Malungon, o bisan pang dimbahin sa Santa Maria. Kutob mabati sa ato ang broadcast diri sa 95.9. So ikaw nga nagpaminaw karon palihog, mangyo ko nimo magkita ta ninyo, tagsaron ta magkita. Diri ta magkita sa Davao del Sur mga higala, sa dinhi sa Balutakay, crossing Balutakay. Pasulod mo din na, no? Paingon dito sa unahan mga 200
kilometers ng tingali, 200 meters ng tingali. So nana diha to ang proposed LCMBN studio building mga kigsunan. Diha ta magkita alang sa to ang fellowship. Okay, so salamat kay kaninyo mga kapamilya. Kung wala pa mo mga kapamilya nga nag-donate, nag-support ini nga buhat, hayang kinitong programa wala na pod mabati sa kanginan. Okay, so thank you so much. Thank you sa tanan natong mga brethren nga nag-ampo ni nga to ang programa nga magpadayon. Salamat sa Medidas Medical Center Incorporated dinhi sa Valencia City, gimunusab sa Marlins Computers and Services dinhi sa Pantukan, o gimunusab sa Custodio Convenience Store Highway Bagong Taas, Valencia City, 4D and GM dinhi sa Atbang sa Metrobank Valencia City, o gimunusab dinhi sa Custodio the Julius Bolts and Nuts dinhi sa M40 Sinakbayan sa Valencia. O yung manusab sa Santiago Duros Academy dinhi sa atong mga kapamilya sa Pantukan. Okay, so ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Salamat po kayo sa tanang nagagamit sa Thiarisol o Renal Boost. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, ang Dios magauban o magatagdugang kaligon o kadasig sa tanan. So may panglawas mabatnan sa tanang nagagamit sa Thiarisol o Renal Boost o uban pa nga mga tambal nga inyo ginapanginom. Ang Dios magapanalangin kaninyo, magaayo kaninyo. Okay, alang sa gustong mo-avail sa Renal Boost o Thiarisol, pwede mong mutawag ka na to, labi na katong gusto mo avail o package nga 5+1, 10+3 o 20+7. Pwede mong mutawag mo sa 0917-115-7459. Usbon ko 0917-115-7459. Sa tanan pong nagagamit sa Plus Ultra Plant Vitamin, salamat kay kaninyong tanan mga farmers. Ang Ginoo magadugang pagpanalangin sa inyong mga abot, mga tanom o guban pa. O salamat po sa tanang mga kawanin ni stasyon, mga towermen, mga technicians nga nagadumala sa pato ang pagpa-broadcast karon. Okay, God bless you all. Ang Dios magapanalangin. Wala gyud oras ay mo kalimot. See you karong Sabado sa Balotakay, Digos City, alang sa tuwang monthly fellowship meeting. God bless you and more power to you. Wala magi oras usbon ko sa ngalan lamang kanimo akong kapamilya ug kang Jesus Christ nga may atong great provider. Ako sabi niyong kapamilya ug nimong ulipon sa pagwali sa mga balita, Pastor Israel Villaver I. Magaingon kanimo samtang ang tao mohilak, makiglalis ug makiglantugi kana nagpasabot nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon og kaligon sa mga sanga niini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro og adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibukol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o guban pang mga balatian? Ayaw ka balaka, kay adunay solusyon ni ang tanan. Ani na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Thiarisol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Basta pa inyo, Deolat. Palit na mo.
Mapalit sa mosunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vijulis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitulio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.